Shout out apo, di kita mang kumusta kanyak, urehang ko nga kabagyan. Kumusta andak. Nay, nirugyakon, ti gumatang iti sarabo. Hunay kang boyet. Kasto ya, ipakita ka dakit, ginatang ko nga sarabo. So nga, yaman naglaunay, di kita mang kumusta kanyak. Addas nay. Ayapo, damang luluko nay. Nay, ngatang kay muta. Po, unay kang jedong, deti nay. Pila, original, malubayad na. 39,000 won. Equivalent na de takit. Bale 1.5 kung natin latan 1,600. Oh, fila. Unay kan. Tapay guess. Dito yung tinangina. Original. Guess. Hanga gumagatang tilokal. Ada guess. Ngayon abay na ito'y. Dapay pila. Unay kan buyet. Nay, 35,000 won tibayad na. Basta nakurang nga 2,000. Nay, oray kang boyet. Dapat nay, pila man nay. Di kita presyo, kakangina nay. Kurang 2,000. Dapat guess.Aya po ya. Dapat kalugong.Aya po nay nay, original data, NBA. Anang gumagatang di lokal. NBA data. NBA. Tak. Dapat dito na Houston Rockets NBA. Dapat dito. Nay, paunay kan jedong. Napanan. Dapat na original di kito. Dapat dito. Dito ket original pa dito. Dapat Under Armour. Unay kam jedong. Nay, unay kan. Presyo na Under Armour. Iya po ya. So nga, di kita tiginatan ko nga sa rabo. Di kita mang kumusta kanya. Kangam daw, di na kumusta. Ay, pambarangay nga ikan. Anang agapaw. Ura kita na. Iso nga, takay dita Pilipinas. Kumusta kayo kung nakita ta, ure? Kumusta kayo, uncle? Kumusta kayo, auntie? Kumusta kayo, nana? Kung ayaw mo ta. Kanay. Kapunay kanay. Under Armour. Gumagatang tilukal. Puros original. Tikon daw. Ya po ya. Kulak to man eh. Takay dita Pilipinas ngamin. Matamaan. Kumusta kay ngamin? So nga di kita lang kumusta kanya? Awa na. Di kita ore mo kabagyan o kumusta kung nadaging kay kama. Sakpe o. Ako pa kung nakita ta. So nga yaman naglaon na apo di kita mang kumusta kanya nga ore ko mang kabagyan. Kung nakita ta. Adda na. Inakpay, gumatang ka to pay. Amoyop kanya, hanak gumagatang tinukal, puros original. Ayaw po, ya. Sarabo di kita. Jedo. Ayaw po. Guess, kung naktuman ng pila. The price tag na tanay. So nga, uncle, mga ante, sursurun nyo mang kumusta, di kita kabagyan nyo ta abroad. Tapno may ayo, damat. Hang kailangan kumusta no umutang kay ngamin.